Kini bang media sa Pilipinas, specifically sa media sa Manila nga madalang santa, madata sa dangan sa media sa Manila. Kini gihulagway ni kini nga Lee Kuan Yew nga ang media kuno sa Pilipinas hatagan kuno tag kanabang topic for conversation that befuddles the brain of the Filipinos instead of kanang mga issues ba nga magkuan ba mapugos tag exercise ato utok di kanunay sa emotion ang tirada unya kita sa nga mga Pinoy although ni ata sa oriental area sa globe we are so westernized so magkopya-kopya kita sa west no pananglitan kani bang mga terms nga misogynist unsa maning misogyny for instance wa man nga term sa una magamit nato din sa Pilipinas dito gini manukad sa West America Inglaterra o sa uban pang European countries kuan siya kana bang offshoot ni sa women's liberation movement to liberate the women mga kababayanan so gawas na ni patriarchal misogyny it always connotes something bang kanang negative sa male population so unsa man ning misogyny gi-describe ni nga the hatred contempt or strong dislike / prejudice against women or girls, often rooted in a belief that men are superior and women are inferior. Mao na siya. Sa ato pa, naggumika niya sa gihulagway niya nga kanang kasilag batok sa mga babae unya prejudice ato pa ang pagtuo nga superior gyud ang mga lalaki tandi sa mga babae no mao na misogynistic ka na nganong gisgutan kun tungod sa nahitabo sa Ubos Bible Oranan atol sa hearing o i-impeach ba ang vice presidente o dili na usa ka kongresista kongresista Suntay murag sa Quezon City mas siguro siya nga kongresista iyang gi-argue nga dili man impeachable nang gisulti ni Sara Duterte nga papatay niya ang presidente ug ang asawa ni ini dili na ground for impeachment tungod kay bunga lang na sa una-una matod pa niya ug iyang gihatagan og analogy ba nga sama kaniya makakita siya ni Ann Curtis kanang sexy bitaw ang artista mga higala nga magbikini-bikini sad manginit kuno iyang lawas pero sa baday na muna dili man na sa gano kan init mo lawas na kay imagine siguro ka unsay mong buhaton kun na kay gayunan dia but dia ra ka kutob na dili na sa pero mata sa kuan sa mga magtotoo nga bisag sa tan-aw lang sa imo lang pagtan-aw nakasa ka na wa pa ka mo himog lakang lustful ang imong pananaw sa usa ka babaeng binuhat nakasa ka na balaod na sa langit pero ang balaod sa yuta tanaw ra ka wa ginay sa pero og imo nang hikapikapon unsa ba nakalapas na ka sa balaod balaod sa yuta magkatawa ko anang isiwa mga gala kay
Mo na kabuangan dito sa Manila for over a week. Balik simana kapin nga sige na silang gihimo na lang issue ba interview sa TV, komentaryo. Wag yun ay hinungdan nga topic sa lakton nga pagkasulti. It will not put food on the table. Pero gipadako na ang akong kaugalingong basa ni ana nga tungod lagi kay whatever topic nga hisgutan na to diri sa Pilipinas at this point, sagula na to og pamulitika, hindi partisan, partidista nga pamulitika. Mo nay problema ba? So anyway, mo nay ginangata ni Kongresista Suntay nga nganong iyang gigamit nga analogy si Ann Cortez. Katawa ko na mga igala kay kana bang wa man ginahinungdan nga wa ginahinungdan nga topic. Tungod lang yun na sa partidista nga pamulitika kay ang iyang paghimo sa analogy pabor man ni Sara Duterte. So mikuyanap dayon ang isyu gi mura siya gi-bash siya maayo sa social media. Una, sa mainstream media, worse ang iyang ginangatan. Siya, sige na siya panagang karon ngayon siya apology nga, wa man ko'y dautang katuyuan, ana. Bawal lang ito'y misantop sa kung hunahuna nga gamito niyang analogy to insist nga, wa man ay sa si Sara Duterte when she said, maingon siya nga, ug ila kong hilabtan, mamatay ko, mubaw sa ko, ipapatay sa nako sila. Una-una ra mga higala. Unya, it took several days to hug the limelight, so to speak, sa media sa Manila. Misogynistic si Suntay. Di mabangbang sa lakton nga pagkasulti. So anyway, ako lang nang gihapit kay kuan manggod kana bang ambot og maayo pa sa ni sulti na kuskanginan na may term nga jer god anin alang siguro. Pero mo sa antay akong gamiton nga analogy mga higala when it comes to dealing important issues. Ang importante yun nga issue, unsa may preparasyon sa gobyerno ni ining kagubot sa Middle East. Whether we like it or not, ang impact niya yan maigo dayon ta. Sinan ka og moabot og 80 ang presyo sa gasolina, litro, 80 pesos ang matabang na nimo. Sa una, no, hinumdum ko nga transport strike diri sa Cebu. Nationwide transport strike, may apil ang Cebu. Di ko malimot kay nabanggaan akong auto at sa Kaohsiung niya to. Ang Kaohsiung, sigig biyahe ang Kaohsiung, aron mahakot ang mga pasahero nga way kasakyan. I don't know kung sa itong tuiga. Basta kay na side sweep ang akong sakyanan, ako sa diri sa daplin sa kasada, kailangan ko igi mong helper ba sa balay, gipaskoyla na mo og night classes. So, aron di maglisod og uli, kanang paatangan lang, akong kuan nga, atangi lang ko sa daan, di eskulon, kailangan ka sa akong auto, kay aron makasakay ka pa uli, mao ning orasa. Okay sir. So may pagkasabot. So pila ka adlaw mao gitoy ruta kinta. Hapiton ako siya aron magdungan mi pa uli. So na side sweep sa Kaohsiung mao nang hindi ko malimot. Ang problema adto gikan sa 12 pesos ang litro sa gasolina. Misaka og 18. At that point,
nga nagsigi nagrally, miabot og 18 ang presyo. Nganong sige mang rally, dili lang ang driver mo yung nasuko ato. So tayo mga pasahero sa Tartanilla kay ang kutsiro, ningil mo mahal. Ay sa kapasahero, may piyayat yun siya nga biya zero naam ko sa radio. So, interactive man ang atong programa. Yung reklamo yun siya sa akong tulumanon. Yung siya nga, gabiha zero nga naman. Sakay ko Tartanilla, gikan sa Tupas paingon sa Carloc, pangayuan magkuog mo nga plite ni limot ng figure, which is an abrupt increase kinta sa plitihan sa Tartanilla. Iya ko nung giaway ang kutsiro yung unsa mo nganong mahal naman kag paningil. Intubag ang kutsiro nga mahal naman gud ang gasolina, boss. Unsa man day imong paimnon mo gasolina ni imong kabayo? Kumpay may kanon di man gasolina, buanga ka. Suko kay siya. But there is a cascading effect. Kana classic yun ang example nga nganong mo pamahal man kasi mo plating at Tartanilla ning imo man imo konsumo gasolina. Pero ang gipasabot sa ang nasa una di lang maka-explicar tong kutsiro nga misaka man sa presyo sa bugas gud sir. Ug mao gyapon kung paningil plitihan sa kutsiro o sa Tartanilla, di naman paigo. So, saka sa siya sa plitihan sa Tartanilla. So daghan og mga daotang epekto ni ba? Unya, no less than the Secretary sa Department of Energy may paibaw nga karong semana posibleng moabot og 80 ang litro mga higala sa gasolina lang kaning gasolina waay lahi sa tong diesel musaka gyapon to pero ang hisgutan niya kanilang gasolina sa akong nakita sa video ba ako ganing gi-share to kana mga higala mo ay direct effect sa kagubot dito sa Middle East. Unya di man na kuan lang kanang diara kutob nga mahal ang plitihan. Nay balita sa Sunstar karong adlaw Monday, March 9, 2026. Shipping operators axe routes hike fares. These disruptions are increasing travel and cargo expenses for commuters, businesses, and island communities across the region. Disruption sa kining gasto sa pagbiyahe. Pagbiyahe sa tao, sa kargamento, maka-disrupt na sa negosyo, labi na kay kita, archipelagic ta nga nasod. So, matod pa sa balita, a surge in global oil prices is stranding passengers and driving up travel costs across the Visayas as shipping companies restrict routes and hike fares to survive. Major shipping lines began suspending trips and adjusting fares on Friday. Itong Biyernes, March 6. Operators said a 40% jump, 40% nga layat, paingon sa taas, no? Increase ba? In fuel costs, mga higala, increased vessel operating expenses, forcing companies to implement surcharges and pull ships to remain financially viable. OceanJet, mo ni akong gisakyan pagbalik na ko diri kung dagsakyanan dito. Paguli na ko sa Bohol. OceanJet halted key trips including the 10 in the morning Cebu, Palumpon, Leyte
and 6:45 in the afternoon, Cebu, Hitapi, Bohol lines, while Gabisan Shipping Lines shifted to a limited weekly sailing schedule between Cebu and Talibon, Bohol, sugod karong adlaw, Monday, March 9. Why it matters? Nganong angay man ning tagdon. It occupies space in your brains. The disruptions hit ordinary commuters, yanong lungsuranon, businesses, and island communities that rely heavily on maritime trade. Mga isla, mga community sa kaislahan, mga igala nga nagsalig sa maritime trade. Muagi og dagat nga negosyo. Constant fuel surcharges strain the budgets of daily wage earners, students, and seniors. To cope with the costs, Coca-Leong Shipping Lines released an updated passenger fare matrix for trips between Cebu City, Surigao City. So naay detalye nga ilan ang giusab ang pilay mong bayaran kung usakay ka sa barko. Ang uban may gipahunong gan ubang biyahe. Ato pa hinay na minus og pasahero ng biyahe ato na lang ning hunongon kay malkansim ta. Kay mo decrease man sad, mo kunhod man sad ang gidaganon sa mga pasahero manakay. Kay kana kung manakay ta og public transportation mga igala, land, sea, air. Kana bang sakyanan sa dagat, sakyanan sa mama, o sakyanan sa kangina, langit, airplane. Kitang mga pasahero niya na nagtampo-tampo ta. Nagtampo-tampo ta. Ginagbayra atong tampo. Pero ang atong gisakyan, mahal ng biyahe actually. Ug imo nang pakyawon, piti nang mahala. Bantay mo, mo pakyaw mo jeep kay nailubong. Nailubong ba niya? Aron sakyan sa mga mukuyog sa lubong, mo pakyaw mo og manang jeepney, di pasahero. Or whatever purpose ba nga mo pakyaw ka, mahal kay bayad. Pero kung normal nga passenger vehicle, brato ra kag bayaran. Gatampo-tampo man mo ana ang cost sa usa ka biyahe. Sa usa ka, let us say, jeepney, masahero, kanang plaza housing. Gitampo-tampuhan na ninyo sa mga pasahero. Unya, ug musaka ang gasolina or crudo, dili na paigo ton yung normal nga tampo-tampo. So sa may buhaton sa operator, mo pasaka siya. Or else, hunongon niya ang iyang biyahe. Alkansim siya. Dili lang alkansi sa ginansya, alkansi yun. So mao na epekto mga higala. Ini pagsaka sa gasolina o ang mga tiguang paipasultion, mahal ng gasolina. Pagbaktas na mo kay mahal ng gasolina. Mo na kini sa sakyanan lang ni. Unya ang panulitan ngumpra kas carbon. Pinagsakay di mo sa jeepney, bit-bit ang imong mga utanon baka whatever ang imong kumpras carbon kay imong lutoon ibligya karinderya ha. Mahal naman ang plite sa imong pagkapasahero. So imo nang ipatong adto sa imong biligya sa karinderya. Saka gyud tanan. Ingon to ako amigo, kagaol man ka nabay nga naman, tag 20 naman sad ang kilo sa bugas. Dahil bugal-bugal ba? Tag 20 na bitaw ang kilo sa bugas, asa ka 20. Pero
Kining administrasyon na mo ni punto na ko mga galaw wag hinungdan. Panahon ni Duterte nahitabo ang gira gihapon. Ingon Duterte nga bisag mangawat pa ko og plano aron makuha na ko na itong mga kaigsunan gikan sa Middle East pauli diri sa ato. Pero ang presidente na to karon tago sa lang mo kay ug moagi mo biyahe ta moagi ta diha sa kuan kini ni ang Hormuz Strait of Hormuz. Moagi ta diha. Maigot ag bomba. Ari puta sa langit, posible sang tirahan ta sa Iran. So, tago sa lang mo, mga Pinoy diha, mangita mong safety nga lugar, ano magpaabot ag ano sa mo, lugak ning gira. Wata kay bawa ano sa ni mo man. Ihon anak ka. Unsa may preparasyon sa gobyerno? Ang iyang tubag. Kuan manggod kanang this is how he thinks Di pa man mo igo dayon ang impact. Di pa mo igo ang impact. Di ta ngay mabalaka kay di pa mo igo ang impact dinhi sa ato kanang gira sa Middle East. Di pa mo igo ang impact. Unya kay dugay man kuno na. Dugay iyang idea nga dugay mo kanaog ang effect ngadto sa yanong lungsuranon ba. So, by the time kuno nga, ang epekto sa gira sa Middle East, mo kunaog na dito sa yanong lungsuranon, moabot sa kuno tong kargamento sa mga barko nga ang kargamento barato pa. Barato pa ang presyo sa pagbiyahe. So, inigabot ito, diri sa ato, magpabilin ang maugyapong presyo sa pagkumprada nila, dili sa kaan, maugyapon. So, muabot na unta ang impact sa gira, apan, mao man say pag-abot sa mga barko nga gisakyan atong ilang gikumpra nga brato pa. So, okay ra kuno ta. Tanawa ra gud kung sa nakayabag. Una ga-announce pa siya nga, iya ko nung panghinaot nga ang mupuli niya kung human sa iyang termino, usa ko nung kapresidente nga mupadayon sa iyang nahimo, kinanglan na sayod sa economics, kawa pubida, irresponsable sa makalilisa nga pagka-irresponsable mga higala. That is how he thinks. Una magkanga na siya kung kanang during interviews, hindi na siya makalahutay kay may scriptwriter. Kinanglan na siya scriptwriter, unya basahon na niya sa kinini ang teleprompter. Ug ngano gyud nga may butar ta pipita. Di malasa gyud eh. Ako usa ko sa angay pasulon gyud. Nganong gibutar yung kampanya pa. Kay kadto na mga interview set up man ito. So, wa mo nang di gyud maayo mga higala nga magpamilin ta aning sistema ha. Kay nga to makuha gikan sa national media di man tinuod kanunay. Mas daghan wang di tinuod. Sige sila gisgo to fake news kuno. May na lang nang naidagang fake news kay ma-verify man na to. Na kinsay gasultis tinuod kinsay makak kaysa gatuot ang tinuod ni bakak di ay. Example, katong kampanya dito sa Hong Kong. ABS-CBN, major television network, national ang coverage. Kahit sa ang sulo ka sa buong mundo. Nagana. Pero pag adto ni Maruhas, unsay balita live dinumog si Maruhas sa mga kababayan nating OFW sa Hong Kong. Dinumog.
mao sige pagawa sa Inquirer, mao gi pa sundayag sa television, pila kada every 30 minutes na may recap sa nahitabo ng adlaw. Balik ABS-CBN. Dinumog si Marojas. Unya kay na may cellphone nga naay kamera. Ang mga Pinoy dito sa Hong Kong, gatagsag cellphone, na pagtanaw na sa news, hindi man na tinuod. Nag-post dayon sa Facebook ang tinuod. Unsa may tinuod? Gilangaw. Ugwa pa tong mga video nga na kuha sa mga OFWs, mga kaigsunan na itong mga Pilipino dito sa Hong Kong. Mutuog ito, kaya mo magisulti. Dinumog. Ingon na anak ba? Ingon na anak taga, diskuhido. Di mahimog ipadayon to niyo. Ako nag-advocate ko constantly nga, let us go federal. Federal form of government. Na ay mo advocate nga federal parliamentary, which is okay. Na say federal republican, para sa US. Ako okay ko anak gyapon. Basta kay nalay apelido nga federal. Meaning naatay mas dako nga autonomy ba pag dumala sa atong lugar. Autonomiya pag dumala sa atong lugar kay sa ang Manila mo magbuot. Taluan lang ta nila anang local government code. That is not what the advocates want. Gusto sila og parliamentary rather federal form of government. Pero kato nini Pimentel traidor to. Nagpatuo siya nga advocate sa federal form of government. Pero gi-adapt nila ang local autonomy. Ug ma-insister pa siya, wa pa siya mo appeal sa tingog nga local autonomy. Way siguro dugan na tang federal form of government. Kay maura man gihapon gyud ni mga higala magbalik-balik man ang national policy affects the entire country. Makatunong ta og presidente nga hanggaw, awak makaluluoy ta. Makatunong ta og presidente kurakot, makaluluoy ta. Katong food security measure panahon ni Gloria Macapagal-Arroyo. Nangumpra og mga farm implements ang national government. Sila nangumpra ha. O gidistribute nila sa mga lalawigan o mga dagkong syudad sa tibuok Pilipinas. Sila nangumpra. Nganong sila mangyod? Kay na may porsyento. Naman kay komisyon. Pila ka bilyon gani ang komisyon makuhaan mo anang daghan ko kay kumprahon. Mao to nga nangabot traktor dito sa Makati. Naipiko pala, fertilizer may abot dito sa Makati. Ang mga opisyal sa Makati may reklamo nga saan na namo may kahumayan diri sa Makati. Mausad gyapon sa healthcare. Kanang mga nasayod ug unsay seasonal nga sakit sa usa ka lugar, kanang mga barangay health workers. Musabit na sila og report ngadto sa lungsod or sa City Hall baron kung syudad galing. Musabit na sila niya. Ang katong ilang report isabit sa to sa regional office. That is how they do things. Gikan sa regional, pasa dito sa national. Gikan sa baryo, kanang barangay health workers, padung sa munisipyo or city hall to the regional office, accurate pa na mga higala. It truly represents the seasonal kinibang sakit sa mga tao. Dili parehang karunting init ang unsa may posibleng
sakit na maslay data ni ana unsa may common nga sakit mo igo. Itandi kinta sa Mountain Province nga bugnaw dito bisag summer. So ngano na ba dili pareha og seasonal nga sakit. Problema kay ang national government mao may mangumpra og tambal. Kini adto gi kunuhay download na nila ang responsibility ni ana sa local government units. Pero ibawi na nila kay inefficient kuno ang di man efficient nga ang responsibilidad man lagi download nila ang kwarta wa man i-appeal. Ana ka salbahes gining sistema ha ba. Kwarta mga higala mo'y motivating factor ba sa mga public officials, and it is more transparent or visible rather dito sa kauluhan. Ang culture of corruption is terrible dito sa kauluhan. Sorry sa ako mga kaigsunan ng mga Tagalog, kay tinuod man na. Common kaya na dito ang palakasan ba? Nadaan na sa naapil na naratsada na ta na himo ng kultura na sa tibok Pilipinas, pero mas grabe ka dito. Bisan diya sa Bureau of Customs mga higala na may kaila, di man na sila musulti openly. Kana mga Bisaya nga na-assign diya, angkon na. In front of me, angkon nga. Negosyo ginaling, kasapi yun mi diya. Pero mas grabe ning mga Tagalog masayan diri. Ano man, boss? Dagko kag pangiyoon. Istorya na sa mga taga Bureau of Customs mismo. Kay naanad laging dinagko niya di mamilok mga ngawkaw, mga higala. Ako amigo, kontraktor. Nakakuha sa project dito sa Makati. May nang pagka-drawing ang plano. Magkuha na, magsugo na sila kana bang earth moving. Di man yun aprubahan ang plano. Kana bang honest bitaw? So, giusab kapila usba, di yun madawat ang plano. Asa man yun ni sayo pa ni ini? Na ay nagkatambag niya. Dili na sayo pa mong plano, oy. Wa ka mo hatag. Problema sa sipila may hatag. Ba? Kanang si Tintamil, kaniadto pa man eh. Pwede na na. So, gapipara siya si Tintamil, balik siya dito sa Makati. Si Binay mayor. Pero, dili si Binay ang iyang gidil. Taga City Hall, God. So finally, nanay si Tintamil ang gidaon niya, submit niya ang plano, katong iya pang kuha na to, og di pa ganyan ni dawaton, surrender na ko. Gadasis korta nga iyang ipadangog, ug ang plano nga wa niya usba, gidisapprove tong plano ha, pero wa na niya usba, kay ikaupat naman to, nga pag-usab, kung usbon pa niya ang plano. So wa na niya usba, ug di pa ni dawaton kay wa man gyud kapila na nila review ha. Wa gyud problema ang plano. Finally, kadam sa kwarta, pinailawon pa iya pang gitunol diri sa ilawom sa lamisa mga higala, sus gidawat sa ilawom sa lamisa pero gibutang sa ibabaw ug didto giihap ang kwarta. Giingnan pa siya nga ito lang nandito play, wala naman problema yung plano mo, umalis ka na. Ingon anak ka garapal. Ug nanakod na nga maong attitude dinhi sa ato. Nanakod. Unsa may mahimo na to ni ana ug magsige lang gyapon ta ni sistema ha. More of the same. No doubt about it. Bisag si Digong pa'y mapresidente, bisag si Sara pa'y mapresidente, mulusot gihapon ang pangawkaw sa gobyerno. Ngayon, dinagko ba?
kana lang hatagan og ranggo ang usa ka kanang bata-bata system ba. Mudato mukalit og adunahan tagaan lag ranggo sa presidente mo madato sa kasang napita sa Pilipinas. Kay kining sistema nga atong gi-adapt, many times I've said this is still a colonial setup. Colonial. Wag gyud kay paglaom nini. Ang mudumala sa nasod, naa siya mga bata-bata nga mo-operate down to the barangay level. Puro na mangawat. Basta mo remate lang pud sa bahin sa nasyonal. Kinsa ilang busing dito mo bahin sila pero sila pud mo suik sad para nila. Mao na sa panahon sa Katsila, mao na nahitabo panahon sa mga Amerikano, mao na nahitabo karon bisag nangawa na tong mga langyaw nga nagdumala na to, ang setup sa mga lingkuranan sa gahom nagpabilin nga mao gihapon. Atong takna igala